The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Una, 21 sa atong oras, diri mga bayuta. Mingaw lagi ang stasyon na mo diri karon. Ay tama, sweldo man di ay. Basta sweldo, walay tao mingaw. Tita B, minyo ko, isa akong anak, akong asawa, hilig og barkada og bayot. Kaya nag-work man siya sa parlor. One time nga nakauli ko, buntag na, nasapon ako nga ang bayot sa balay natulog, nag-brief. Nag-brief pa, Jod. Jek-jek di ay ni. So sa may problema ni mo, way labay ang brief? Hello, maying hapon. Hello, Tita B. Maying odto. Mayong magtupod. Imong asawa nasa parlor. Oo, there is Kogon. Tapos, pag uli ni mo, nasapon ni mo ang bayad sa balay natulog na nag-brief ra. Oo. So, unsa may imong pangutana, unsa imong question? Ang pangutan ni Tita B sa katong pagkatulog niya, wala pa sila relasyon sa ang asawa? Ay! Pagkuhan ni mo, unsa man nga pagkatulog na lugar sa inyong kwarto? Nag-abayam silang duwa. Hoy! Kami naman, wala po naka-mention imong asawa nga na matulog sa balay, ana. Wala po, kaya nagtrabaho ko sa malay-balay man ko, tapos kada simana lang ko mag-uli. Baka itong nga time is naka-uli ko, Domingo na sayo, kaya ang sildo, dili ba? Okay. Tapos, ang asawa, katrabaho sa parlor, pero kining, siyempre, dagan gisag mga barkada nga bayot. Lagi, tama. Katong una pa, nangutana ko sa bayot nga, kining maibog ko kuno gyapon sila babae ingon mo sa dili daw bisa kuno mag-abay kuno bagukas kuno babae di kuno kani nga bayot kadto na so kani mo nakita nga sa punabay naila na nimo ni sa una o naila si Joanna naila nimo so unsa nga klase nga bayot ga kuan ba ni siya ga sa tawa ni ga sayal ga unsa mga klase nga bayot ni o kini bali girly gapon siya manamit gyapon okay. Kibali mong pangutaan na ron kung nagduda ka, basig nagyo na itabo sila or wala. Lagi, katong gingon mong sa bayot nga dili siya outgun, dili sa gumuto, kaya na, bagapon sa ilagay. Sa bagay. Pero, katubang gabi una, kasaba ba mong asawa nga ang bayot di agatulog sa inyo Ayan siya nagsaba, nga nasapon ako. O sa ilang reaction pag abot nimo pag sapon nimo? Siya, kuan lang daw no, siyat lang daw sila gabi, tapos alanganin na daw yuli, motong dito natulog. Okay. Ikaw ba gatuo pa sa imong asawa? Mo to, bukod sa asawa, kaya naging may bata. So sa may ingon si imong asawa, ingon siya nga walay na itabo. Wala daw. Pero akong gidudahan, ngano nag-abay sila tulog. Malay mo, basi nga hubong lang jud. Sa bagay namang gi ko yung mga kaila nga babae og bayot nga ang bayot mo gyud og babae ra pod nga murag wala na para sa ilaha. Di ba? So ang problema lang nato diri kung ang imo ra man kung pagkutan na god is mo tuo ba ka nga way nahitabo. Ang problema ang duha ni ingon maka nga way nahitabo. Oh, wala daw. Para sa imo mo tuo ka or dili gyud ka. Piling nimo barag nagduda gyud ka. Oh, nagikusti balis tunga-tunga. Nganong nag-ingon man ka nga burag anong nama ka sa kuan nga murag nag-doubt ka? Ngano feeling gyud nimo nga kaning bayota mo bigay gyapon sa imong asawa? Basing sa gikatoro pod nga time nga tibali dito siya natulog. So, alam mo, ang naitabo ni sa imo lisod kayo ni kay wala man kay ebidensya. Ta kani magsaligra man gyud ta ni karon kung unsay istorya sa imong sa bayot o sa imong asawa.
Kay bisa pa kung saan na to ni saan na to nagsulti o sa man, maingin sila nga wala gyud. So mo gite mabuhat ana, di ba? Ako mo kung kaulitan po dito tabi kay ang akong bata biya is tuig pagkapin nya silang duwan dito nagtulog sa kutso ng bata dito nun sa siminto. Alak ka. Kulba sa kinaba. Munang gaduda ko ang bata wala ka plaster nya silang duwa may nagpa-plaster. Ani itong buhaton. So, para na ako isultihan akong asawa nga di na ko gusto nga kaning bayuta matulog diri sa atong panimalay. Bisa pagbayot na siya pero para nako dili ko ganahan. Anaon nimo magigna naman nimo imong asawa ana? Gingan ako nga og may mo dili na utro makatulog kay sakit sa akong buot kay laki biga ko na. Amo lagi. So sa maingon si imong asawa? Ano siya nga wala mo daw ni kakatulog pero nagangyo mo daw nga kining dito lang siya matulog kay wala na daw masakyan pod nga motor. Pero dili po siguro, unsa rin inyong balay day, ang kwartog, sala, kusina o sara? Dili. O dili pwede, kung ipakatulog tana dito ta sa sala. Mao gani mo nga nagi kuan ako. Ang ano dito man sa kwarto, agay gadudag yung kuana ba? Kani, ano na lang yun, wala pa man tayo, wala magiging mabuhat ani, kung dili, wala magiging ebidensya, wala magiging CCTV. So ang pinakabuhaton nimo ani magmasid-masid ka, imong susi-susiyon kung ganing bayot magyud ni talatalaon nimo. Tapos ingnon nimo imong asawa nga di na ko gusto nga kanang bayuta mo tungtong sa tong panimalay. Okay raman sa ako nga may amigo ka basta di na ko anang magtulog-tulog sa tong balay. Kay wala mo ko balogon sa background mo nga bayot kay dili mo tigadtuan silang parlor gud kay ako gasalig do sa asawa. Mo galing. Kali ang problema mo kun aning atong mga relasyon kung wala na tayo nabilin nga pagsalig, bisa pag unsa atong buhaton, na nagyutay duna pirmi. Ang pangutana, kanimo asawa ba na may history nga nagbinuang sa imo sukad-sukad? Ang gini po din akong asawa noon sa una pa sa dili po nagpanlaki pero siyempre sa pagrelasyon na mo barag na usab mo sa God. Aha. So pero medyo na kay kuan. Kay lisod man kay ni nga mag-uban mo nga wa kay pagsalig niya gyon. Lisod gyud kayo na nga nga kahimtang. So kailangan ka mo salig pero ayaw kumpiyansa. Pero ako di tabi nagsalig isa yan. 99%. So ino nimo kung nagsalig man day ka, so ino nimo sa insigida nga dili nako gusto nga kanang bayuta, wa di pon sa ingon nga imo ipagbawal kun dili sa mas maayo dili ko gusto nga nana sa balay matulog. Ana ang buhaton. Okay? Kaya kung mangita mabutan, kung mata ebidensya, kailangan ta na ebidensya. Before ta magkuhan, huwag tanggalon ang atong pagduda-duda. High blood, lagi ko pagtanaw lagi titabi nga nag-brief ra, kaya pag-abot din ako, tulog pa man sila. Ang pangutana, lagon ba ang brief? Oh, no. Mora na ibuhaton, kailangan magsalig sa asawa, igno ng asawa nga di na buhaton. Pag utron, pagalinan niya, utron na sa lahin na ng istorya. Okay? Okay, tatali. Alauna, 32 sa atong oras, ginoo ko. Kamo sa bagay na mag-iuban giningan na ba nga, sa bagay bayot, bitaw na mga na ba. Pero, ang ending lucky mo gyapon na. Borgay po gyapon delikadesa lang po gyapon ba. Grabe naman sa no. Grabe, gipakatulog pa, tapos ang ending pa, ang nasa semento, ang anak pa gyud, ginoo ko. Nagaling wani mo si Kari, kisa ako pa to, pag abot mo, si Karan ako diritso ba. Malumang ka, silihan ko na ha. Tayo lang yun mo ha, sus ginoo. Muna yung giingon lagi. Ang akong problem kay dili ko kauyab. Isus ka simple ba ani? Kaligo! Tagay ko ganang challenging problema. Iko ninyo char-charian ng elaborate ninyo inyong mga problema ha. Tana ko tita sa imong vlog sa Bonsetas nabay bayad ang kuan naa ang rides na sa boy preparator kayo. Wala text lagi mo daan before mo manawag para makabalutan sa imong problema. 0937-373-1674. Hello da sa may A Brown. Na-upload na ako akong video sa akong paglaag-laag dito sa taas. Alaoy, nindot kayo. Yunahuna ko na. Kung kamo din na may mga relative na may mga OFW na gusto mo mag-invest, kapamaligya karon ang
ang A. Brown o kuan, lots only. Nindot kaayo ang mga lote. Nasa akong video at bisita mo sa Bitok-Bitok University. Mas may nang lots kay ikaw magbuot sa design si mong balay. Pero in kaso di pa ka magbalay, at least nakayuta daan, i-invest mo daan, di ba? Wala, oy, kanindot kaayo. And also dito po sa kuan, Adelaida Residences. Dito sa Tumoy, dapit sa kuan, pagpaubos, nindot kaayo ang nature, bugnaw ang kuan, palibot. Uy, charap-charap. Busa ka mo di mo pag sayang-sayang ang inyong investment. Bisita na mo. Problema bahin sa akong ugangan. Uy, uga. I-elaborate pa, dali. 0937-373-1674. Kung saan man nga, la naman lami akong uyab. Hoy! Butangi og sauce, basig ko anla. Buhaton sa kahimtang nako karon, nagaka-insomnia tungod sa mga babae nga naka-fling nako. Gabalik-balik man sila sa akong unahuna. Da! Anak ko'y asawa Tita B, napadyo'y higayon nga nadamguhan nako nga mapdos ko no ang isa. So sa may problema ni Sir Kaka. Hello! Hello, Tita B, maingod ko. Maingod to. Asa man ang mga pictures ani mga bayhanab eh. Oh no! Wala na, Tita B. Nara sa akong kaya balik na lang sa akong kwan, Bibi. Kaya atong susihon. Oh no! Nara lang sa akong nauna, Tita B. Ngunang problema ko, Tita B, ba? O sa imo ga problema, di ka makatulog? Mula di Tita B, kaka-insomnia ko. Taon-taon naman ako nga kwan, Tita B, na. Unsa lugar, unsay pasabot na lang nasa imong hunahuna, ang ibal unsa man mo unsa may inasa hunahuna? Nga unsa mo nagstorya mo nga or siya pinminti na sa hunahuna? Dili ka kung lang din ako Tita B, nga nang hitabo sa mga, ano ba? So kibali may numduman ninyo ang mga kagahapon. Mga pila ka buok di sila. Nah, kadang-kadang na pagiti Tita B. Da, gwapo kay kadya. May istorya mga laki, di ba? Ganahan gidi. So nahimo problema kay di nakakatulog lugar. So imong mata karon galagat na ron. Dili ka lang among pungkuan Tita B kay kanang lugar makapahulay ko karong gabi una pagkasunod adlaw no pala na buro salang-salang ba. Basi nakasala kanila wa pod. Mo lagi akong gikakuan ng Tita B kay na last time nga nagdamugo ko nga mabdos sa gidawng isa. Na. Takaron pag yun kay Minyo ka ana lugar. Ano ka kani nga problema burag kailangan na ni psychologist na problema. Di na ni makaya sa akong power ni kay imo naman yung pangunahuna psychological naman ni. Burag na naman ni Simon sama ra ni sa mga kanang mga para sa ako normal man ang uban na mainumduman nimo nga namoy mga kay syempre nabi nahitabo nga mga nindot ana. Pero kung matagabi na lang og dili nimo di nakakatulog kay burag ga-disturb na si mo pangunahuna burag di na makaya ni Tita Bini burag kailangan na nimo ang doktor psychologist ani nga time nganong di nimo na mawala silang pangunahuna. Mula di akong kakakuan ng Tita B kay kakakonsensya na po sa akong kuan ba. So nabuhat bitaw niya nabi ko yung asawa mo ila akong kakakuan ng di naman ka makonsensya kay ex naman ka ni. Wala naman ka ni kanimo mga gipangunahuna uma naman ka ni di man ka ni ang problema basig napagyapon ni ron. Mula di akong kakakuan ng Tita B kay nanasiga pa igot-igot ba na hatlay kayo eh. Mo na gina kanang imuha duha na imuha kailangan ka psychologist o kanang veterinary kay sakit sa iro na naitawag sakit sa iro na siya kabalo ka like I said di ka makonsensya kung humana pass is pass kung mubalik sa unon okay lang wa may naburos except kung imong gibalikan to tagitirahan gyapon imo mo na ingon na makonsensya ka pero kung pass naman to din pass na to. Istorya ni mo about imong asawa mo na akong problema actually ikaw mo ginawang ganahan na pero pasensya gyud kay kanumduman ko sa akong mga ex but if ever kung tinuod man galing gyud ni nga dili gid ex Tita B ninyo lamit dugan man isang asawa gud niya kini murag kini sila namo gud business gud niya among business pod parte ani may mga dalaga lagi nga magkuhan mamalit nga na ba hubo din ang inyo na lugar mga namo gud mi kini murag tindahan gibali baw niya kining
mga dalaga halos ang customer na pangayog number nga na bitaw. Lagi mo ako pa sa baba. Kanina yung mga bayhan ng imong idamgo. Napagyapon ni sila. Iyo ka nga sa una makaning nga mga babae. Ang uban na nagkitabi bago pa kitabi. So kibali kamulo pa so makita nimo ni mga bayhan na gyapon karon. Nga nagkitabi. Tako mo yung ka nga makonsensya ka. Ano mo yung mga makonsensya ka? Gatirahon nimo ni mga bayana? Mo lagi kitabi. Mo lagi na. So sakit sa iro na imo. Di na ko na makayag tambal na. No, di na ko na makayag tambal ang imo kanang imo tablitas na nasakit sa iro na. Di ko pa first time ni Megala ni surrender ko. Di na ko matambalan ni. Sa iro niya tong caller Megala. Di makaya. Baka ring. Primero ingon pa nga kay mga sa una takaron napaday gihapon takaron mo di mapu wala na ni. Undangan na to ning istorya di makaya cannot bring. 373731 sa atong oras. Medyo kaulan nung lagi sa gawas ro no. Alas 2:07, kadawang oras sa atong Tita Bisyo. Medyo landong-landong, murag nagbabadya nga murag kaulan nun. Hala, uy, Ginoo ko. Tita Biminyo, kog na isa kanak na ako pirmi sa balay, gatrabaho akong bana sa upol. Di naman good kayo siya galambing sa kwa, Tita B. O sa may angay na akong buhaton. Hello, mayong udto. Ahapon di ay. Hello, Tita B. Mayong udto, Tita B. Mayong, kasi pangalan ni mo lang ga. Si Joy. Hi, Joy. Ligaya ang itawag mo sa akin. Pila edad ni mo, Joy? Imong tingog kay murag bata pa man kay kabar mag 18 anyos. 22. Di dul-dul ra gamay. So, minyo na ka. Kanang minyo ni or live-in? Minyo. Live-in lang, Tita B. Tanawar ra ka. So, dili mo kasal sa simbahan. Dili. So, technically, dili mo legally married. Dili. Agoy mo na ning. Ano wa man mo nagpakasal sa simbahan? Ambot niya. Hala, pwede mo ka mag-demand go nga sa mani, ha? Para magsagway plano, Tita B. Naguban-uban ka man sa. Misugot ka man sa mga gilumluman ra kada langga. Tungod kay lami, no? Kiat, may gibunalan, Kamu mga babae, ganahan lang sa mo gagipang lumluman mo sa mga laki. Takong imo na naong gansiga, imo piminti. So dili dapat ingon mo nga oy sa man pakaslan ta or bisag kung dili ka ka-afford og simbahan dito ta sa West. Kay pwede ta kana karon, pwede ka biyaan ana, uy Ginoo ko. Karon ang imong trabaho karon imong bana ga trabaho. Ta karon di nagalambing sa imuha. So kibali na nagyud kalainan. Oo, nanagid, Tita B. Ala, kano sa nagsugod ang kalainan? Last week, hindi ako naman sinobservahan, pero murag ka nang gakuan siya baga, sitawag na niya, murag gakuan niya nga pag feeling niya kay, okay, gato magud ko sa yung trabahuan, feeling niya maanhin siya karon murag gakuan siya behave, pag wala ko kay kanang, dugay kay siya mag-uli, pero pag matuon ako siya, sayo kami mag-uli, mga 5, mag-uli na mi anak. Kajud lang, kanayang gitrabahuan ba na mga babae ana, silang gitrabahuan? Sa atbang, Tita B, kay kalendarya man. Hay! So na kay feeling nga murag medyo gabinuang ni siya anay mong pagbati. O Tita B, katong namang kita yung nakaadtumi sa kanang andi gito anak ko siya sa trabahuan tapos lunch time, so iuban ko niya dito sa karinderya din. Awal na problema sa konta nga pa niya ang mga girls dito, pero mga nang naamagod mo ka ng something nga na bitaw. Karon istorya sa nato ni Minggang di na lambing. Unsa di tagay mig example nga nausab sa una mo ning ginabuhat karon wala na ginabuhat. Unsa na? Tagay example be. Taw na mo Tita Bike. Every ka nang pag mag-uli siya kay dili gi siya gakuha sa imong friends, dili siya sige atubang na. Dili siya sige atubang sa tab, dili siya sige na. Karong te murag abot niya. Ilis din niya, iding ka nang
Facebook din siya na wag busy isa pa yung linya na. Hindi mo siya istoryahan kay dugay kay pakatubang nang kaulit ba yaw kay sa una ba sa istoryahan mo siya kay ikaw gidihang i-priority nin karon kay ayo. Kabalo ka lang nga. Wala kay laing gabuhaton lang ga. Nara ka perminti sa balay. Langga. Wala kay laing gabuhaton. Wala. Sa inyong, ang imong gabuhan, inaragi ka sa balay, bantay bata. Oo. Sometimes, tungod kay wala tayo gabuhaton, sometimes mo nang nalantay makita nga changes nga burag ingana ginagmay pre na imong giingon nga about lang sa napokus na sa Facebook kay siyempre napo sa ila in friends. Ang problema mo gud sa tuwa god, pre nimo karon wala kay ginauban karon nga burag barkada ano. Wala. So, burag ang imong focus nimo imong kalibot, ang imong kalibutan ragyon is kani ragyong nakasabalay o pag-abot sa imong bana. Oo. O kani pod mga katupo mga bana nga naminaw diha nga sometimes you have to understand also. Labi na kani mga asawa nga wag yu lain lingaw nga nara sa balay nga ana. Di na tagay mo example na for the sake lang og kuan. For example, parero na sa mag-uyab, kung usa ka ang uyab nga babae, walay lain lingaw kundi cellphone lang, para sa iya maglagot siya basta dugay na makareply ang bana or iyang uyab. Kapoy bagi kay labi ako sige kog text dugay kay mo reply ay lagot yung kaayo. Sa una kay mo abot pag tagpila ka oras mo di maglagot ka. Tingod kay ang uyab di ay busy man pud sa nay nalagi kabisihan kay nagtrabaho ba ka anak ba. Ang problema man gud sa ilang sa imuha, di mo ka mabisi, more na focus na kay kasayaha mo na kung na yung mga ginagmay na changes para sa imuha, dako na kayo na siya, barag big deal na. And anyway, unsa na kadako yung anak? 1 year pa katin. Agoy, so di pagin na mabiyaan. No? Dili pagin tita Di pagin mabiyaan. Tapos usay ra ba, pag kita ra ba inahan, nakanabitang feeling nato nga, bago pa lang tanang anak, kay feeling nato kanang lusyang gid kay ta, barag feeling nato barag pangit-pangit na natin, mo nang usay magunaw na tagdaotan nga so sa tombana karon kay naigwapa ra ba to sa atbang ba, nagpa-cute-cute gyud dito ako, layo na gyud kay akong naong gyud. Ana ra ba na? Makasabot ra gyud ng mga bagong lang minyo. Kay nandag ko ng mga puso, nandag ko ng ilong, nagkabarikos na, mapuno na sila sa insecurities. Tatiming kayo, pag bisita ni mo dito, na timingan lang. Sus, napay mga 19 anyos, 20 anyos, nga nagbantay sa karinderya, perting siksiha. Tayo nga, hi sir, ana pag ito perting lagutan na po ni mo, sus, mo ginao. Tapos, nakalagot naman, hindi, kay pag-abot niya nag-Facebook, tanala kayo nakita, nga nakikita-tanaw sa Facebook nga sexy ka, ayos, sus, lagot, rabagideng kay ka. Tanaw ganang siya magtutok, ana, oh. Ganang siya ng siksi-siksi, oh, tanaw ganang siya katanaw ng mga video nga may anak ba? Samot na ako ang gitanaw nga picture kay nag-selfie pag yun. Tawa ka kaila sa babae, nakipag-selfie sa babae. Kuy, ginoo ko. Samot. Nagbaga-baga na imong ilong karon nag-aso-aso na. Kitsa na bayhan ang imong ka-selfie. Pero kung imo na nun, office mate, ragutana, agod-tugod, ana ba? Alam mo, ginakuha na ako. Do, di pa ko diretso mag-una-una nga na something di maayo. Kasi, like for example, kapila mo magbangga sa duha ka bunguton sa usa ka semana. Hala. O, kapila mo sa usa ka semana. Isa ka duha. Muna ka sa gara o sa una paspas? Karon lang sa una kay dili man. Sa una, sa man, everyday. Dili ra pud kaayo. So, maora. Kasi para sa ako, ano na lang, taga-taga di mailang kung medyo flag na yun, like for example, kung worse na yun, like for example, kung naay manawag, mugawas siya kay mo istorya siya sa layo. Or kanang mga, kung naay mo text, matingala ka, bisa makamata ka, mag-text siya sa kadlaon. Or mag-text siya sulod sa CR. Kanang may nga nga mga klase, kanang medyo red flag na. Kanang kalit lang, kanang sudden nga changes sa mga laki at tangan ninyo na. For example, dili siya hilig og basketball. Tapos lately lang kay gikalit lang siya ganahan din kayo og basketball gyud, kanang kalit lang gyud. Tapos matingala ka gabin ana sa perminti. Kanang may ana.
Tapos ang paragtagbo, wala na gyud. Uy, Ginoo mo na lang yung giingon. Mo na lang makaingon ko nga medyo red flag na. Kaya kung ginagmay lang langga, like for example, sa una, sweet, siyempre, stages mo ko na langga. Lahi pa man gitong basta bago pang relasyon, magkadugay, medyo di na mo ginayangana. Pero kung ginagmay pa lang, medyo part man na sa relationship. Pero kung major na, di lagi ko magunahon na nga na nagi something. Ang kailangan bito ni mo langga, kailangan yung ka mabot sa punto, if ever mo dako na ni mo anak, kailangan ka magpakabisi. Kailangan balik alindog program. Kailangan magpagwapa. Di magpalusyang-lusyang. O instead nga maguna kag dautan nga pag-abot sa imong bana, maguna na kasos na po ni banaha, oh. Siguro na po nila yung babae ba? Siguro na po ni Ana Rabadain ta. Sige tag-check up sa mga abaga, basig na ibuhok sa babae. Tapagandong, iwa may buhok, yun din ka nga ay na, kay upaw ang babae. Oh no! Kudijan? Ang akong buhaton sa mulangga, kay ang lalaki gyud kung mukiringki man gyud na, may pag-abot niya, nagluto na kadaan. Pagluto nimo pag-abot niya, imo siyang masaya, kumusta man ang trabaho langga, ana? Para matingala siya, ano sa mani, kill them with kindness. So, pag panarapo sa dito, ana, pakatulga, ana. Ipahagok, ayo kasabi. Pakanag maayo ka ng sinabaw ka ng lauya nga may gyud pagkalata. Kanang tulo ka simana nga pagkalata. Tapos pag alas 2 sa kadlawon na hagok na kay siya, kalit nimo siya pukawon. Inon siya, "Huy, imong asawa na sa gawas." Pagmudagan galing na siya, muluksog na sa bintana, agoy tuan na sure na. Sure na lang ga. Bulabong na. But seriously lang ga? Ano lang, pag abot niya, alagaan mo nang ayusin mo lang. Kaya baka kapoy siya sa trabaho. Sometimes sa mga asawa nga usahay, perminti na lang yun labad sa ulo. Pag abot pa lang sa bana mo, pa'y kapoy kay gikan sa factory. Sugato na ni mo. Usa to ko, ha? Basi na ko. Wa bangay mangutanag na ni hapon na ba? Tingkapuya, wala ka kabalong. Ano nagmugot ang na ito kay gikasapan dito siyang manager. O, di ba? So, kawawa naman. Ano na lang ga? Ay lang sa pagunaw nagdaotan. Medyo para na ako, barang minor pa lang. Kung medyo na changes, sagdi lang sa. Ang imo lang sa buhatong karon, the more ipakita ang love. Kill him with kindness. Pag uli, kumustahon, masahisto, ana, palanggaa. Wala pa ko'y nakita nga morag major na gyud except kung perminti na kadlawon mo uli, kana. Bisag ang out, sa oras siyang out. Kuan dapat iya siya mag-out itabi kay 5:30 na sa kay maabot siya diri kay 7 nga may Ay pwede pa ko na. Kana 5:30 tapos 7 pwede pa ko na mga 2 hours. Pero mawala gali mga 4 hours kana di na ko mutuan na. Mabot og alas 9 kana. Kailan ka siyempre, you have to accept nga ang atong mga bana, mga tao gyapon na malay mo paggawas, cheka-cheka sa sabana, overtime gamay. Kanang mga 2 hours late, like sa 5 sa mga 7, medyo madada pa na. Pero mabot na galing mga 4 hours kana. Para na ako red flag na langga. Okay? Okay, tita. Oo. Kanang man kuan okay pa na, minor pa na siya. Tawagi ko otro kung na kay major nga nakita nga for example na sa mga galikay-likay na siya, change angle na siya. Kung nay manawag mo namo sa zone 1, pag nay manawag dito sa mutubag sa zone 2. O kana ha? Medyo kadlaw masap na nimo kadlaw, bisag kadlaw sa niya. Nami kay istorya ana mao na. Bisag matog sa CR biton gyapon ang cellphone, agay. Mao na yung mga major na ano ha? Okay? Okay, bye. Huwag i-stress ang life. Kamusta kay mga bana sa mo kaya? Alas 2:20 hello sa tanan mga taga-Wismaster nga naminaw dia. Hello sa inyo tanan mga bossing. Tabi, good afternoon. Magpatabang ta ko nimo akong ginikanan ba ug akong ugangan. Dili jud sila magkasinabot. Gusto na ako nga magkausa sila ba. Saon man nga naa sila una-una kay ang pagdumot man. Sus mo gina. Garbo ang tawag ana ang pride. Unsa po'y rason nung nag-away? Hello, may hapon. No. Ay, langga. Kinsa ni? Jane Lady. Hi, Jane. Pila edad ni mo, Jane? 20. Ay, 20 minyo. Naka 20 years old pa lang ka? Oo. Hala, oy, sayo kay ka na nga to, langga. So may mo, ano nagdali-dali man ka langga? Nga gwapa man ta na ka, bata. Pag yun, minyo-minyo ka man. Bata pa man kay ka. Nadaot ka sa saad, no? Tubang.
Nadaot ka sa saad? Di man good Tita B, broken family, manggod ko, then So may labot sa broken family ug nagminyo kag kalit, ha? di man good. Di manggod, di man. Oh, Justify pa ka, ha? Mo pagaling broken family kang ano sa'yo kay mo kasulod. So, abi niyo sa... Ay, nako, yung mga gipambati ninyo diya, ha? Last na gyud mo, ha? Dili ganahan si Sir Lito, ha, sa fighter 50, ha? Kanang may ana nga mga 20 anyos pa lang, magminyo-minyo na dayon. Sir Lito, dyan lang, Sir Lito, malawag gubali ka, dyan lang. Uy, ginoo ko. Ay, sige na. So man, minyo gini nga kasal. Dili ko lang, kanawin lang. Ay, live-in pa man di. Ano nauso magini mga live-in karon lang gaon? Anong gusto man gid mo nga lumluman ra mo slaki nga way kasal-kasal? Kabi ninyo kay lami, kay matag adlaw. Pitos pa, pitos. Okay, sa ginagawa. oh no. Sabi sa ninyo, tanaw sa kay tabo ninyo karon, Ginoo. So siyempre, di gina mo din diniganan ninyo mga ginikanong ugangan kay number 1, mga bata pa mo. Number 2, nag-live-in pag yun mo. Nanamoy anak. Nanamoy anak. Nana? Oo. O tanawa? Giuna pa ninyo pagpaanak kaysa pagminyo ninyo. Kung ako pa'y ugangan, ako pa'y magpakog ninyo duwa ba? Oh no. Klaro naman nilang gang, ano, sige, unsa ilang rason, sa imong mamang, anong di sila ganahan, di magpayo, kay? Kuan man good. So na man good kay kanang nag-away ni sa mga bana kay muli ko sa amo Then sa bana dito nakainom dito siya. O, di, ay may galing iwat, may kay bunalan o butilya ng mga, pila edad na nimong bana? 23. Ha? 23. Sus, yun ko, kailas-hilas, 23, pauli-uli paghubog. May din ako puspusan na ihulog dito sa manhole ba? Pagsahay gayon natin. Ay, ima pagtanggol imong bana nga way po angot. Sige, tapos, siyempre, nasa ko, nag-away. So, naglagot ang ginikanan. Oh, then dili na mo subot sa mama nga balik pa ko. Siyempre, bisig ako, di kita kayo pabalik ba? Hindi man mo minyo, sab, kung imo lang, di bito mo minyo. Mabuti tabi kay gusto na ko ba nga kung anak dili mapayas sa kuha, broken family. Dili maggusto mag. Mga broken family. Anong nagpag-live-in man ka, kung di ka gusto broken family, pwede yung kanya bulagan, ana, wag yung kay habol, kayo di mo kasal. Sige daw, be. Dapat ang inyong gi-priority nga maminyo ka, legal mo nga magbulag manggaligya po ng kuan, nagminyo na, unsa na pagkamog live-in ra. Unyang maabot ang panahon nga gisumhan na siya nimo daw, biyaan ka niya. Sige daw, be. Okay, rayaman sa kuan. O tanawa ra gyud. Dili diri puspusan ko na imong ulo. Ano na lang gawa na gilay makagusto bati di kay kag naong langga? Ay, ginawa ko. Gwapa ni sa guluan. Sis, gwapa sa Tagulwa, pero murag kalay di ang nagpalumlum slaki. Gwapa magkaka, di dapat pakaslan ka. Ang mga babaeng gwapa, pakaslan. Dili lumluman. O, katong naminaw karon dia, i-post sa Facebook, i-hashtag ko, ha? Mo yung ni Tita B. Ang gwapa, pakaslan, dili lumluman. Uy, ko langga. Langga! Okay, naputol. Alam mo, sabihin ko sa inyo, ha? Nako, di ganaan si Digong Ana. Maglagot si Digong Ana yung kalaki ninyo. Sige mo, agi rin nagikan pagmarawi si Kuan. Si Duterte. Murag na, agoy, tanaw. Gusto nyo nga ma-advisean mo kamong mga bata. Agoy, naragin si Digong, oh. Ladies and gentlemen, honorable members of Congress of the Philippines, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Ala, sige mo, sige. Digong, paliho, pag-iabri sa portahan. Para sa pagbabago. Abrihi, bakit na si Digong, oh? Bayan ko sa magandang Mr. President, maayong hapon. Maayong hapon ninyo di. I just dropped by because
it's already irritating sa akong mga dalunggan na ganina pa ko rinig yung MOR ng mga Digo galit ako sa inyo. Pilipinas. Isipin niyo, nagpakahirap yung mga magulang niyo para pag-aralin kayo. Your parents work hard for your education. Nagsikap sila para kayo pag-aralin. Pagkatapos maglibin-libin lang kayo. Ano napapala nyo sa mga libin-libin? Anong napapala nyo sa libin-libin? Anong nangyayari? Pumapayag kayo, mga babae kayo, pinalibin kayo, yung mga lalaki, ginawa lang kayong lumlumanan. Pagkatapos, ano mangyari? Iwanan din kayo? My God, I hate drugs. Ano nangyari? Kung sasabihin ngayon ng mga lalaki na walang pera pagkasal, doon lang kayo sa West para magligal kayo. Ay, yung mga babae, makinig kayo, ha? Makinig kayo, mga babae. Huwag kayong masyado kayo niwala mo, sabihin ng mga laki, gano'n na, promise na mahal kita, gano'n. Kung mahal nila kayo, di papakasalan kayo. Huwag kayo. Inis ako masyado sa inyo, ha. Sayang yung mga mukha nyo, mga magaganda. Pero ayun, ay Diyos ko, ay nako talaga, oh. Galit ako sa mga ganyan, ha. Sama-sama tayo. Upakan na natin. Para sa Kaya palagi tandaan nyo. Stop it. Stop it. Stop it. Tigilan nyo ng mga ganyan. Huwag yung masyado, gamitin yung otak o palagi yung puso. Ha? Yung mga bata pa kayo, isip nyo, akala nyo, pinakain lang kayo ng noodles, akala nyo, love na forever. Naggal lang kayo sa boarding house, pakain lang kayo ng tinapa at saka mga noodles, akala nyo, pag-ibig na, ito na talaga, pagmamahalan na forever. Huwag kayong ganun, ha? Araw kayong mabuting mga pera nyo, ganun ngayon, ganun. Huwag kayong paniwala sa mga sabi-sabi, ha? Huwag kayong paniwala, ha? Kung mahal kayo ng lalaki, huwag kayong pumayag na ilumlum lang mo. I really hate to see those people na talagang ganun, pinaasa masyado. Habang yung asawa, batang-bata, natiras bahay, na yung bana doon, naghapi-hapi doon sa sigapalong na suga. Oh! Inis akong ganun. tayong lahat. I just drop by here para mag-sermon na ako. Masyadong init ang ulo ko. Dami ko pang problema. Ha? Dami ko pang problema. Sige, punta na. Lakad na ako. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Gawas na siya. Aloy ng luspad kung kalit ay naman di si uy no. Sukot na si Digong na bantay lang yun mo ay. Atong oras alas 2:49. Bebe.